Maayong buntag sa tanan. Ang grasya o kalinaw sa atong Ginoong Hesukristo maanaa kanatong tanan. Taliwala sa tanang kasinatian nga atong na-experience sa nilabay nga simana, ani kita nakapadayon sa paghiusa uban sa grasya o kaluoy sa atong Ginoo. Busa sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga si Ginoong Hesukristo, atong gi-welcome ang tanan niining atong pagsimba karon. Hiusahon ta ang atong kaugalingon ug simbahon ta ang atong Dios diha sa espiritu ug sa kamatuoran. This month, we celebrate unity and pride as we work toward greater inclusion in every church, workplace, and family. We gather today to be refreshed, renewed, and strengthened in our faith and in our resolve for the work we must do together. Listen, there is a voice calling us. It is the voice of our divine beloved. The one who loves us invites us to mingle our voices together. We call out in worship and praise together. Bring your hopes, expectations, and longings that you have carried with you throughout the week. Here they are. We speak them in our spirit and with our words. Come and worship, come and praise, come and pray.
We commit ourselves to this sacred time of celebration. Let us pray. Reveal yourself, O God. Rise up in this assembly. Show us a manifestation of who you are. I call forth a knitting together by your Spirit of all created beings within the sound of my voice. Reveal yourself now. Awaken within each one of us. Reach out from within each one of us, so that your intangible essence will be felt and known. Reveal yourself now. You have promised to make yourself known. I call forth the revelation of your presence within, between, and around us. We step into your sacred circle. We invite you into our sacred circle as we reveal ourselves to you. We also reach out to you and call upon you. Reveal yourself now, O God, as we worship you today. Amen. We acknowledge our suffering in politics in many churches. So many of us are sick, scared, dying, or trapped. Holy love, we can't hold this alone. We are discouraged and calling out to you. We acknowledge racism and the increase in violence toward our brothers and sisters. This is unacceptable and sinful. We examine ourselves first for any prejudice which contributes to this violence. Divine Beloved, we acknowledge that it is hard to see ourselves as you see us. Too frequently we put ourselves down or feel shameful about our personhood. We malign your excellence and creativity when we try to fix into boxes not made in our shape. Remind us of our goodness
when we praise your goodness. The extent of your image is a mystery to us. Help us to see this great mystery in ourselves. Give us strength to claim our inherent sacrality. We become scared that others will mock us, for seeing your image is our intrinsic nature. Find us, O God, in the midst of our fear. Give us strength to proclaim, we are made in the image of the divine. God hears the confession of our hearts and lips. Through Jesus Christ, we are forgiven all our sins, and by the Holy Spirit, we are empowered for new life. Believe the good news of Jesus Christ. Amen. Alang sa atong mga pagtagad sa buluhaton sa simbahan, happy birthday alang sa atong mga kaigsuunan nga magsaulog sa ilahang birthday sulod niini nga semana o labi na karon nga adlaw. Happy birthday alang sa tanang nag-birthday. Grasya o panalangin sa atong Dios maanaa kanunay sa tibuok ninyong kinabuhi. Og happy wedding anniversary sa ato usab nga mga kaigsuunan nga mag-wedding anniversary sulod niini nga semana. Hinaot nga ang gugma sa Ginoo nga may naghiusa kaninyo diha sa kaminyoon magapabilin kini nga mainiton sa matag usa uban sa tibuok ninyo nga pamilya o sa tibuok nga panimalay. Atong mga pagpasalamat sa inyong makanunayon nga pagtabang o pagsuporta sa mga buluhaton, programa o proyekto sa simbahan. Daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Atong pagpasalamat usab sa inyong gugma kang Tatay Sito. Hangtod sa katapusan sa iyang kinabuhi, si Tatay Sito ania nagpabilin sa simbahan. So, nitapos naman ang iyang kinabuhi, ilubong si Tatay Sito sa Lunes, ugma, October 9, 2023, alas 2 sa hapon, iyang necro service sa dirisulod sa simbahan sa Iligan UCCP Church. Then, ang burial niya dito sa Price Memorial Garden. So, mauna ang update kang Tatay Sito, ilubong siya ugma, alas 2 ang necro, after ana ang ihang burial sa Price Memorial Garden. O ato usab nga mga condolences sa pamilya Felisaria Palaw sa pagpanaw ni Mrs. Edita Felisaria Palaw na siya sa St. Peter Memorial Chapel sa Santa Filomena, Iligan City. So, ang iyahang lubong karong hapon, ang necro service, necrological service, alas 2 sa hapon, dito ra sa St. Peter Memorial Chapel. Dayon, after ana, dito siya ilubong sa Maria Cristina Garden. So, mauna ang ato usab nga mga pahasubo nga to sa pamilya Palaw sa pagpanaw sa ilang inahan. Uban nato nga mga buluhaton sa atong simbahan, nagapadayon sa gihapon, sulod niini nga bulan sa Oktobre, ania ang ato ang mga emphasis sa ato ang mga CROs o church-related organizations, ang National Christian Women Association next Sunday, o sunod mao ang CIAF Sunday,
Christian Young Adult Fellowship o ang UCM Sunday, United Church Men Sunday. So muna ang atong mga emphasis o selebrasyon niining bulan sa Oktobre. Kung naa ka may mga concern, mga pangutana or mga prayer request, just inform our church office para maapil usab sa atong mga pag-ampo o mahatagan nato og mga pagtagad. Hinaot ang grasya ug panalangin sa Ginoo, maana kanunay kanato ug maoy makigdugtong kanato sa matag usa samtang kita magapadayon sa pagsimba, sa pag-alagad, sa pagpasalamat ug sa pagkinabuhi niini nga kalibutan. Mao lamang kini atong pagtagad, maayong buntag sa tanan. Mag-ampo ta. Among mahigugmaon o balaan nga Dios, Amahan among langit nun. Nagapasalamat kami diha kanimo Ginoo sa imong makanunayon nga pag-atiman kanamo. Sa imong gugma, sa imong kaluoy, nga maoy nagasustain kanamo o Dios. Aron kami makalahutay o makaabot niini nga takna. Salamat Ginoo nga ikaw ana kanunay nagaatiman kanamo. Bisag unsa man ang among sitwasyon, taliwala sa makasinatian nga among nasinati, wala minimo gipasagdan, wala minimo gibiyaan. Apan imo kaming giamuma, imo kaming gihatagan o Dios sa mga butang nga among gilauman ug gisaligan, pinaagi sa imong ngalan, sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Balaan og may gugmaon ang mga Dios. Salamat sa kanunay nga anaa ikaw. Bisag unsa man ang among mga pagbati, anaa ikaw nga among kasultian, kasumbungan. Anaa ikaw na mati kanamo ug nagapatalingho. Mao nga o Dios, ania na usab kami nagadala sa among mga concern, sa among mga paghangyo, sa among mga pangaliupo diha kanimo Ginoo. Bisan pa o Dios, niini nga sitwasyon sa panimbahon. Ang matag usa nakigdugtong niini nga panimbahon, pinaagi Ginoo sa pag-connect sa internet. Ginoong Dios, kung hain man karon ang tagsa-tagsa nga nakakonect niini nga pagsimba. Anaaman sila sa ilang panimalay, sa ilang buluhatan, sa kadalanan. Ginoo, hinaot o Dios, ikaw magalantaw usab, magapaminaw sa ilang mga pag-ampo, sa ilang mga concern, o sa mga tinaguan diha sa ilang huna-huna o kasing-kasing. Paminawa Ginoo ang ilang mga panghangyo o pangalyupo diha kanimo. Mahigugmao na mo nga Dios, malaumon gayud kami. Nga bisan wala kanamo makita physically. Apan o Dios diha sa among makasinatian, nagatuo kami Ginoo, nga anaa gayud ikaw. Nagasalig kami sa imong mga saad, uban sa imong mga buhat, nga imong gituman diha sa among kinabuhi, o uban imong saad nga imo pang pagatumanon o Dios. Mao nga Ginoo, ania kami nagatugyan diha kanimo. Nagatugyan kami, nagahatag diha kanimo sa among sitwasyon, sa among kinabuhi karon. Sa matag higayon sa among kinabuhi o Dios, kami nagkinahanglan kanimo. Mao nga balaan ang mahigugmaon namo nga Dios. Hinaot Ginoo, lantawa ang mga panginahanglanon sa imong mga katawhan. Panginahanglanon physically tungod kay naay magipangbati sa panglawas. Ihatag o Dios ang kaayuhan sa gipangbati sa panglawas. Hikapa Ginoo ang imong mga anak, og ayuha o Dios pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nga Nazaretnon. Ikaw magapanalangin, ikaw magaayo o Dios. Magahatag og dugang, magabalik sa kabaskog, kapiskay, o kaayuhan Ginoo, kompleto nga kaayuhan sa panglawas.
aron makalahutay ang imong anak o Dios, ang imong mga katawhan, sa pagbuhat sa taas sa imong gisangon, nganha sa matag usa. Bubui usab ang tanan nga ana ay panginahanglanon financially, materially o Dios. Puna Ginoo ang ilahang sudlanan, aron Ginoo kini mahimo o Dios, nga panalangin usab ngadto sa uban, ug ang imong mga katawhan makapaambit usab ngadto sa uban. Labi na Ginoo makasangkap sa tibuok nga familia, sa tibuok nga panimalay, labi na sa mga kabataan nga anaa naga-eskwela o Dios. Panalangini ang mga ginikanan Ginoo nga makasuporta sila sa ilahang mga anak. Bisan pa Ginoo panginahanglanon diha sa espirituhanong bahin. Ginoong Dios, liguna ang matag pagtuo sa imong mga katawhan. Dasiga katong naluya, hatagi o Dios o kadasig, kamaya diha sa pag-alagad, diha sa pagkinabuhi, hataging paglaom katong nawad-an sa paglaom Ginoo, o hinaot o Dios, nga diha sa pagpadayon sa pagkinabuhi. Ikaw gayud among makita, ang imong lamdag, ang imong kahayag, amo unta nga masunod ug amo makita samtang ania pa kami niini nga kalibutan. Ginoong Dios, bisan pa Ginoo, sa tanan namong aspeto sa among kinabuhi, ikaw o Dios magapanalangin niining tanan. Aron kami Ginoo makalahutay gayud, makasugakod sa bisan unsa man kahimtang nga among maatubang diha sa unahan sa among pagkinabuhi. Mahigugmaon ang mga Dios, bisan pa niining tanan. Kami nagaampo usab, alang sa among makaigsuunan, nga nagasaulog sa ilahang adlaw nga natawhan. Panalangin ni Ginoo ang katuigan nga imong gihatag nganha kanila, nga mahimo kining mabungahon, malipayon, o puno sa imong grasya o panalangin. Sa makaigsuunan nga nagsaulog sa ilang wedding anniversary, hinaot ang gugma nga imong gihiusa nganha kanila, pagapabilin kining mainiton sa kanunay, uban diha sa tibuok nila nga panimalay, o sa tibuok nila nga pamilya. Patagi o Dios ang tagsatagsa ka panimalay, sa kalinaw, sa pagpuyo, sa kahapsay, o panagsinabtanay o Dios, uban Ginoo sa paghiusa sa imong gugma, nga maanaa kanunay. Bisan pa o Dios, kami nag-ampo sa among makaigsuunan nga anaa karon sa kasub-anan, sa pamilya Felisaria Palaw, sa pagpanaw ni Nanay Edith Palaw o Dios. Padalangin ni Ginoo ang tibuok panimalay, ang tibuok pamilya, ikaw magauban, magadasig, magagiyangan kanila, labo sa tanan, maga-comfort o Dios, magabubo sa imong grasya o panalangin. Bisan pa Ginoo, sa tibuok nga panimalay ni Tatay Sito, ang familia ni Tatay Sito, sa tanan nga nakaila niya o Dios, ang tibuok simbahan sa UCCP Iligan. Ginoo, ikaw magabulig ganha sa matag usa. O kami nagapasalamat kanimo o Dios sa kinabuhi ni Tatay Sito, nga nahimo kining makahuluganon dako nga kabahin sa iglesia sa UCCP Iligan. Ang kinabuhi ni Tatay Sito iyang gigugol o Dios, diha Ginoo sa imong simbahan. Mga o Dios, amo kang ipasalamatan. Amo kang ipasalamatan sa imong pagpagamit sa maong kinabuhi ni Tatay Sito. Salamat kang Tatay Sito sa iyang pagtuongan kanimo. Salamat o Dios sa kinabuhi, sa kinatibukan nga kinabuhi ni Tatay Sito. Mintaliwan siya Ginoo gikan ining kalibutan. Nagatuo gayud kami nga anaa siya gayud o Dios sa luna o lugar nga imong gitagana alang kaniya, nga malipayon siya uban sa iyang mga minahal sa kinabuhi. Nga mintaliwan usab umiuna na gikan niini ang kalibutan. Mga amahan na mulangit nun, bisan pa o Dios, sa kinatibuk-an Ginoo nimo nga mga katawhan, bisan pa o Dios sa tibok iglesia sa Iligan, sa tanang membro, tanang katawhan nga musulod o mugawa sa maong simbahan, makasinati unta sa imong grasya o panalangin,
uban sa imong gugma o kaluoy. Bisan pa Ginoo ang tanan nga nakidugtong karon. Ikaw Ginoo magapamuhat nga sa matag usa, magagiya o magauban. Hinaot o Dios sa wala na mo masulti o malitok nga mga concern, apan Ginoo lang tawang among hunahuna o kasing-kasing. Ug paminawa kini o Dios, ug bukas untang imong makamot kanunay alang sa pagpanalangin sa matag usa kanamo ug sa paghatag sa grasya sa kanunay nga among maangkon. Kining tanan among mga pag-ampo pinaagi diha sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Ang patukuranan sa atong pagpamalandong makita diha sa Mateo 21, versikulo 33 ngadto sa 46. Si Jesus mingon, "Pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini og nagkalot siya lungag nga giukanan sa ubas og nagtukod siya pasilunganan sa gwardya. Unya gipasaupan niya ang iyang parasan ug bilangyaw siya. Sa ting pamupo na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon. Ibulalan nila ang usa ilang gipatay ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya gipadala na usab sa tag-iya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala o maog gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan gipadala niya ang iyang anak, miingon siya, sa walay duha-duha tahuron gayud nila ang akong anak. Apan sa diha nakita sa mga saop ang anak, nag-ignanay sila. Ani ang anak sa tag-iya, tana, patsyo nato siya o maato na ang parasan. Busa gidakop nila siya unya gidala ngadto sa gawas sa parasan o gipatay. Karon inig-abot sa tag-iya unsa may iyang buhaton sa mga saop. Nangutana si Jesus, sila nito ba? Sa walay duha-duha patsyo niya kadto mga taong dautan o pasaupan niya ang parasan og laing mga tawo nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus miingon kanila, wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, kay kuno walay kapuslanan, nahimo hinuong bato nga labing mapuslanon. Buhat kini sa Ginoo o kahibulungan gayod kini. O midugang pagsulti sa Jesus, busa sultihan ko kamo na ang mga panalangin sa paghari sa Dios kuhaon gikan kaninyo o gihatag ngadto sa mga tawo nga makahatag og maayong mga abot. Nakabati ang kadagkuan sa mga pari o ang mga parisiyo sa mga sambingay ni Jesus ug nasabtan nila nga sila ang gipasabot ni Jesus. Busa nalinguha sila pagdakop kaniya, apan nahadlok sila sa mga tawo nga miila kang Jesus nga usa ka propeta. Mao kini ang pulong sa Dios.
Maayong buntag sa tanan. Kung ang mga katawhan nga anaa sa authority mo challenge ni Ginoong Hesus, kasagaran tubagon kini ni Hesus og sambingay o parable. Kung dili pagyud nila makuha ang gispasabot ni Hesus, mogamit pagyud siya og lain na pod nga parable. Sama sa atong pamalandong karon. Ikaduha na kini nga parable nga iyang gi-address ngadto sa challenge nga gipangutana sa mga chief priests and elders mahitungod sa otoridad ni Jesus. Ang sambingay nagsugod kini sa sitwasyon that was business as usual in Roman-occupied Palestine. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini og nagkalot siya lungag nga giukanan sa ubas o nagtukod siya pasilunganan sa gwardya. Unya, gipasaupan niya ang iyang parasan o milangyaw siya. Ang tenants or saop were in charge of overseeing the productivity of the vineyard and paying the rent to the owner at harvest time in the form of a share of the produce. So, maamad yun na ang tinat, buhatag o share nga to sa tag-iya. So far, maayo pa. Business was working as usual, then everything came apart. Una, sa ating pamupo na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon. Gibunala nila ang usa ilang gipatay o ang lain pagyud ilang gibato. Sa ikaduhang higayon gipadala na usab sa tag-iya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala. O mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusang higayon, gipadala niya ang iyang anak. Kay basin tahuro nila, kay anak naman niya ang gipadala. Pero sa gihapon, gitaral sa gawas, o dito gipatay. Una na tong lantawon, mao ang pagpahimutang niini. Niini nga sambingay ang landowner, nagrepresent sa Ginoo, samtang ang vineyard, nagrepresent sa iyang katawhang Israel. Ang tenants, mao ang mga magbubuhat, kinsa maoy mo atiman, mo take care sa vineyard o mutabang sa pagpatubo niini, namely the spiritual leaders of the country. They include the priests, scribes, and Pharisees, and anyone who claimed to be working for God in his vineyard. The servants of the landowner represent the prophets of the Lord whom he sent with his message to the people of Israel and its spiritual leaders. Ang koral or wall, wine press, and watchtower nagrepresent kini sa care and energy nga gibutang sa landowner sa iyang vineyard. Iyang ginigihimo aron maatiman pag-ayo ang iyang parasan. Mao nga nag-expect siya nga naa siya'y maayong abot nga bakuha tungod kay iya man gipahiluna ang tanan diha sa maayo og sa eksakto. Kita usab sama sa vineyard, garden sa Ginoo. Ang atong kinabuhi mao ang buhat sa iyang mga kamot. Just as He cared for Israel, He cares for us. God first planted the seed in our heart. He waters it. He sends people into our lives to care for us. He watches us grow. Kining tanan iyang gihatag sumala sa iyang plano alang kanato nga mubunga kita alang sa Ginoo. Ang Ginoo mao ang tag-iya sa garden nga mao ang atong kinabuhi.
Tugutan ta siya nga motangtang sa mga gahing bato sa atong kasing-kasing o mukalot sa mga bagal nga yuta or hard soil sa atong huna-huna aron mahimo kining humok o maayo o mutubong mabungahon alang kaniya. Ikaduhang butang nga atong makita dinhi mao ang return on his investment. Pagkuha sa puhunan. Kinaiya sa landowner nga maningil sa iyang puhunan. Katungod niya nga modawat niini. Ang parasan ug ang tanan nga anaa niini iyaha. Mao nga nagpadala siya og mga sulugoon aron pagkuha sa iyahang bahin. Apan wala kini nahimo kay gipamatay sila. Hangtod ang iyang anak na ang gipadala kay basin tahuron pa nila apan gihapon gipatay kini. Niini nga bersikulo ato makita ang sugilanon sa Israel kung giunsa sila pagpatigayon sa Ginoo. Nagpadala siyang mga propeta aron sa pagsangyaw sa mensahe sa repentance and salvation. Apan ila kining gisalikway. Si Moses. Moses mao ang famous and popular prophet. Pero dili siya popular during sa iyang panahon. Ang mga tao kanunay nga nagbagulbol batok sa iyang pagpangulo o wala mamati sa iyang mga pangamuyo o hangyo uban kanila nga magmasinugtanon sa Ginoo. Si Samuel. Ang advice ni Samuel nga mag-anoint og king gi-reject. Si Jeremiah gitambog sa gahom. Ang ubang propeta, they were put to death by stoning. They were sewed into, gibato ang uban, gigabas kaduha. Ang uban, gipatay, pinaagi sa sword. They went about in sheepskins and goatskins, destitutes, persecuted, and mistreated. Ang uban, gibiay-biay, gibugal-bugalan, giinsulto, o gikadinahan, o gibilanggo. John the Baptist was beheaded. Finally, the son of the landowner, Jesus, the Son of God, was killed. Ang naani sa landowner, mao ang tinuod nga kinaiya sa tao. Rebellious, sinful, corrupt, ungrateful, selfish, disloyal. Apan taliwala nining tanan nga iyang nadawat, nagpabilin ang landowner o ang Ginoo sa iyang amazing love. Ang Ginoo nagkulat nga mapailubon og dito sa cross iyang gipadayag ang kapasayloanan sa tanan. Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Ang kaluoy sa Ginoo lapad og ang iyang pasensya dako. Pero ana ay gidugang sulti si Jesus diya sa sambingay. Busa sultihan ko kamo nga ang mga panalangin sa paghari sa Dios kuhaon gikan kaninyo og ihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong mga bunga. Kini nagpadayag nga bisan og anaa siya'y kaluoy apan anaa usab siya'y kaangayan. Og ang ikatulong butang nga mao'y naghatag kanato og kalig-on sa atong pagtuo mao ang cornerstone, ang batong sukaranan. Sa sugilanon sa pagbuhat ni Solomon sa famous temple, ang mga magtutukod or builders rejected a stone that had been brought to them for the building. Ipadapli nila kini, kailan taon nila, dili kini mahaom alang sa templo.
Apan sa kaulahian, nausap ang ilang hunahuna ug ilang gigamit ang maong bato ingon nga sukaranang bato or keystone or cornerstone. Sa versikulo 42, si Jesus miingon kanila, "Wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutupod kay kuno walay kapuslanan. Nahimo hinuong bato nga labing mapuslanon. Buhat kini sa Ginoo o kahibulungan gayod kini." Jesus takes this messianic verse and applies it to himself. Just as the stone was rejected, but was in fact the most important stone, si Jesus gi-reject apan nahimong importanteng bato. Sa atong pagtuo ingon nga mga Kristohanon, si Jesus atong giila nga mao ang cornerstone, but the question is, are you giving him the place he deserves in your life? Naaba siya diha sa insatong lugar alang kaniya sa imong kinabuhi? Mga igsuon, hinumdumi nga ikaw gipahiluna sa Ginoo ingon nga vineyard. Maningil ang Ginoo sa iyang gi-invest sa imong pagka-vineyard. O mismo ang iyang bugtong anak iyang gipadala para maningil. Kay sumala pa sa iyang giingon, "Busa sultihan ko kamo nga ang mga panalangin sa paghari sa Dios kuhaon gikan kaninyo ug ihatag ngadto sa mga tawo nga makahatag og maayong mga bunga." Gihigugma kita niya sa kahibulungang gugma. We should respond to His love and care for us by believing, thanking, and praising Him, and by telling others about Him. Pagdayeg, pagtuo, pagpasalamat, o pagsugilon sa atong Dios ngadto sa isig kaingon. Ang gusto sa Ginoo nga anaa kitay mapainumsanon o mahinulsolong kasing-kasing. A humble and repentant hearts. Susihon ta ang atong makaugalingon. Kung ana apabay ang ngayan nga usbon diha sa atong mga kinabuhi, aron kita magmalambuon o mahatag nato ang angay nga ihatag sa Ginoo. O katagig luna ang Ginoo, the cornerstone of our faith, Jesus Christ. Hinako. We are called to build a community, one beyond the status quo, beyond our own expectations. This comes at the cost of time, talent, and treasure. Just as Moses steered the hearts of his people, we are called to be steered to give toward this kingdom we are creating. They brought blue, purple, and crimson linen. They brought fine metals and gems of all kinds. Our gifts are likewise varied, likewise valuable in the sight of God and each other. It is our willing hearts that make our gifts precious. In our giving, no matter how much or what kind, we connect our spirits and continue the work of kingdom creation. Let us now give our tithes, pledges, and other gifts. Let us pray. We are all one human family. In your love, you created us. Through your grace, you reached out to us.
You are great enough to hold us all in your arms at the same time. Help us to open our hearts to the world that you love. Teach us to weave our lives together. We yield to Spirit, offering that we have to the greater good. In this way, each day, and we begin again in love. Mag-ampo ta. Dios nga balaan, salamat Ginoo sa kanunay sa imo makanunayon nga pagpahinumdom kanamo. Labi na diha sa among pagkinabuhi. Salamat usab o Dios nining tibuok nga panimbahon. Sa mga alawiton, sa pulong nga among ipamalandungan, sa mensahe, sa tanan Ginoo, sa kahigayunan nga kami nakasimba diha kanimo. Itugot o Dios sa katong tanan, dili mo labay nga kawang lamang. Apan mao katoy mo pahinumdom kanamo, ug motudlo kanamo diha sa among pagkinabuhi, nga subay sa imong kabubuton. Mga amahan among langit no, nining tanan, ani kami o Dios, nagasalig diha kanimo. Sa among pagpadayon sa pagkinabuhi, nga ikaw gayon may magadumala, magagiya, ug magauban sa matag usa kanamo, uban sa imong proteksyon. Mao nga amahana mo langit nun, among gisalig, gitugyan kanimo ang tanan. Kalag, kusog, kasing-kasing, o kunahuna, bisan pa kining lawas nga among gipahimoslan. Ikaw magagamit, ikaw magapanalangin, ikaw magagiyaw, magauban, magagahom sa matag usa. Pinaagi diha sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. O karon,
Panalanginan o bantayan unta kamo sa Ginoo. Magmaluluyon o magmahilatagon unta siya kaninyo, hatagan kamuniyag kalinaw, kalipay sa iyong pagpuyo. Gikan karon hangtod sa kahangturan. Sa ngalan samahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen o Amen.